Sa atong episode karon sa Weekend Review, nagkatapok ang mga mag-uuma sa lubi sa Hagna alang sa usa ka insightful training session sa Good Agricultural Practice para sa coconut farming niadtong Mayo 14, 2024 nga gipahigayon sa TESDA Hagna. Pinanguluhan ni Municipal Agriculturist Wendy Galero ang kalihukan gitumong sa pagpalambo sa ilahang kahibalo ug kahanas sa malungtarong agrikultura. Sa buntag nga sesyon, ang mga mag-uuma gipaila-ila sa mga advanced nga teknik ug practice sa pagpanguma nga makapauswag sa abot ug kalidad sa lubi. Sa pagkahapon, ang pagbansay nagpadayon sa Hagna Agri-Eco Park didto sa tubod MAR nga naghatag og usa ka hands-on nga kasinatian sa pagkat-on sa natural nga kahimtang. Ang mga mag-uuma nagpahayag sa ilahang pasalamat alang sa pagbansay nga inisyatiba ni Mayor Joseph Praniola nga nagpasiugda sa kamahinungdanon ug sa pagpadayon sa edukasyon sa pagpahaom sa modernong mga hagit sa agrikultura ug pagpalambo sa ilahang panginabuhian. Sa laing bahin, dako kaayo nga gikalipay sa mga kababayen-an sa lungsod sa Hagna nga nakadawat sa ayudang tabang pinansyal gikan sa buhatan ni Senator Pia Cayetano. Ang mga benepisyaryo nakadawat og tag 3,000 ka pesos ug ang maong payout gipahigayon dito sa Hagna Cultural Center. Inubanan usab sa mga tinugyanan sa DSWD. Human sa maong payout, ang mga tinugyanan sa buhatan ni Senator Pia Cayetano nakikita usab ni Mayor Joseph Praniola aron sa pagpasalamat sa maayong kooperasyon ug pagtagad niini. Gikahinabi usab nila ang mga lideres sa 33 ka barangay ug mga asosasyon sa Hagna. Human sa maong tigom, gilibot suroy nila ang mga bahandi nga ikadalit sa lungsod para sa mga bisita. Sa laing bahin, niadtong Mayo 17, usa ka grupo sa mga balik hagnaanon gikan sa Estados Unidos ang nakasinati og kinasingkasing nga pag-abi-abi gikan sa munisipyo sa Hagna nga giorkestra ni Mayor Joseph Praniola. Sa ilang pag-abot, ang grupo gipasinati sa tradisyon sa Hagna sugod sa patunog nga seremonya sa Hagna Parish Church og gipasud-ong ang tradisyon nga sinuog istokada. Sa ilang pag-adto sa Municipal Hall, giharana sa mga lokal nga banda o ukulele ensemble. Ug ang mga bisita niapil usab sa tradisyon nga sabong o sabwag didto sa Municipal Hall. So, baby, Clarice. Nakadaig pag-ayo ang mga balik hagnaanon sa mga kalambuan nga nakabot ubos sa kasamtangan nga administrasyon. Ilang gipadayag ang ilahang pagdayeg sa transparency sa liderato ni Mayor Joseph Praniola nga nakasinati sa mga detalyadong report gikan sa mga sakop sa Local Finance Committee. Gipresentar usab sa mayor ngadto sa grupo ang ihang umaabot nga mga paningkamot alang sa Hagna. Lakip na ang katumanan sa 50-foot colossal statue sa Berhen sa barangay. Nangayo siya og suporta gikan sa grupo nga nag-ila sa ilahang kalampusan ug potensyal nga kontribusyon. Mapasalamaton sa mainitong pag-abi-abi ang mga balik hagnaanon ug magpaabot sa ilahang kinasingkasing nga pagpasalamat ngadto kang Mayor Raniola sa pagpasiugda sa maong halandumon nga pagkawan. Sa mga taga-Hagna dito sa Lawas, proud is lang ang Hagna kung maayo kayo. Huwag nyo ilungsod sa buwan nga naka-improve kung maayo. Tungod na ni Joseph. Kaya siya anis nga mo trabaho, huwag korupsyon, ang uban di maka-improve kaya tungod sa SOP. Mo ginitinood, o na-SOP di yun mo improve. Kaya huwag disiplina ang tanan. So, Mayor, proud kayo tanan. Hindi mo. Diba mo dugan na kayo tanan. Kailangan anis ka. So, pasalamat ng Hagna. Hopefully mahuman another term. Next year. So, Mayor, continue what you are doing and God bless. Sa laing bahin usab, ang batch na 82 sa Central Visayas Institute Foundation ming pahigayon og batch reunion niadtong Sabado,
Mayo 18, 2024. Usa sa ilang programa ang sa panagtapok ang pagpakisayod sa tinud-anay nga kahimtang sa lungsod sa Hagna ug ang mga nakabot na niining mga kalampusan ug mga development. Sama sa naandan nga kalihukan sa LGU Hagna kung adunay bisita nga moabot, gisinati ang patunob didto sa simbahan o gisudong ang sinuog istukada nga gipakita sa mga tinun-an sa Cantagay Elementary School. O sa pag-abot sa munisipyo, mainiton kining giabi-abi ni Mayor Ranyola o gisinati ang sabuong ug sa pagkahuman niini gipresentar ang kasamtangan nga kahimtang sa lungsod isip pagpakita sa advokasya niining sihag nga panggobyerno. Dako nga gikalipay sa maong grupo ang ilahang nasayran kung giunsa pagpadagan ni Mayor Ranyola ang lungsod sa Hagna. Salamat sa ato nga mayor and ang iyang mga officers nga naghabi-habi ka nato og ako lang na impression ang transparency gyud sa iyang governance. Sabi nimo ang na magunato sa mga government employees mga corrupt. Mostly gyud corrupt. So sa ako nakita na change akong perspective bahin ani. O hinaot ta nga inani ta tanan ng atong mga leaders kay kung inani gani nato kay atong nasod. Actually we have so many resources kung ibutang nato kung maayos lang pagagamit dili gyud ka magkalisod kung inanang ang sistema sa atong mga leaders. Kung ako makabalod daghan pa kayong mga dagko pa kayong mga project para ng mga shell sa Palawan kami mga sipat nakabalod dako kay nakuan. Pero wata ka balong asa ang kwarta ng palingon. Mupuna sa tupod dire kung nalipay ko nga inani ba nga bisag for example nagsamo sa solar system na masugdan na so maka-benefit kita ang tanan. So salamat yung kayo mo gina impression nga na usab ang perspective sa akong pangunaw na bayan sa mga leaders ba kay mga corrupt mo. So salamat kayo sa higayon. Sa katapusan, padayon nga gipahigayon ang Barangayan 2024. Niadto niaging simana, unang giadto sa LGU Hagna ang Barangay Luok. Diin kini nakadawat og dili mo minus 7.3 milyones pesos nga ayuda sukad pa niadtong tuig 2019 hangtod 2023. Dako nga gikalipay sa mga lokanon sa gipakitang mga serbisyong libre nga gikan sa LGU Hagna ubos sa administrasyon ni Mayor Joseph Ranyola. Pagka-Biyernes ni ana didto na usab sa Barangay Cantoyo, mainitong giabi-abi sa mga katawhan sa maong barangay ang paghatod sa libreng serbisyo sa LGU Hagna didto mismo sa ilahang nataran. Ang Barangay Cantuyok nakadawat na dili mo minus 14.5 milyones ka pesos nga mga hinabang gikan sa LGU Hagna sukad pa niadtong tuig 2019 hangtod 2023. Nagpasalamat kong dako na ng LGU o kanang Mayor Joseph Ranyola o Junior Pagar nga hangatag sa mga tao kanang serbisyo alang sa mga tao sa Cantoyo. Salamat ni Mayor o Vice Mayor nga nihatag sa Zaog. Kayuhan na mo din sa Cantoyo. Nadagan kayo salamat nga gipambitin jo ang yung mga serbisyo alang kanamo. Okay. May kaayo ko nga puno ang atong hawanan, puno sa mga katauhan diining inyong barangay. Tungod sa hangyo sa inyong kapitan nga kinahanglan gyud kono kining atong hawanan ato ng butangan o covered court moabot sa dili dugay ang kantidad nga 5 million pesos gikan sa opisina ni Senator Alan Peter Cayetano para higpiton na kining inyong covered
chord. Yeah! Okay ba? Oh, kung medyo nag-Spanish man, nagain na, medyo man, mura man o moy, wa pakadawan to. Okay. All of me, why not take all of me? Can't you see I'm no good without you? Take my lips, I want to lose them. Take my arms, I'll never use them. Your goodbye will make us not cry. How can I go on without you? You took the part that once was my heart. So why not take all of me? Hello, darling, yes, hello, darling. It's so nice to have you back where you belong. You're looking swell, darling, I can tell, darling. You're still glowing, you're still glowing, you're still going strong. I feel your room swaying on the bands, playing one of your old favorite songs from way back when. Take your promise, find her and tonight. Darling, you'll never go away. Darling, you'll never go away. Darling, you'll never. Hangtod sa sunod ay kayo. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Yeah.